Nakasuway na ba mo nga nagampo sa Ginoo? Sa kabutang nga kundi nahadindiin alam mo og simba halos tanang simbahan? Makaluksog yung kas kalipay kung ang imong giampo matuman. Makalito ka sa mga po nga God is good, God is not dead. Praise the Lord ug uban pa nga mga po nga pasalamat ngadto sa Ginoo. Nasulti ko kini tungod kay mao kini ang nitabo nako niadtong nadengge ang akong anak. Pagsulti gyud sa doktor nga 50 na lang ang nahabilin niyang platelets ug ipaandam na mi og blood donor para abonuhan siya dugo, purti na kong hadlo ka. Nidiretso ko adto sa chapel sa mga hospital ug niluhod. Wa na ko makabantay kung pila na ko ka oras nga nagluhod samtang way puas nga pag-ampo na ko ngadto sa Ginoo nga unta. Isa ka lang ang platelets ni Inday. Mao gyud ay pangayoon nako nimo Lord. Kayahon nako tanang pagsuway dili lang ang kinabuhi sa akong anak. Luwas sa siya Lord, maluoy ka. Mao ni mga punga ang nagsigig balik-balik na kulitok ngadto sa Ginoo samtang nagluhod ko. Nakabantay na lang ko nga dunay nipikpik sa akong ambaga ang akong ate di ay nga ganina ra nasa akong likod na mahid sa akong mga luha ug nangutana og kumusta na si Inday. Nisaka na iyang platelet Amor ug matod pa sa doktor nga dinakinahanglan nga abunuhan og dugo. Mga ka-dear friends, kini na usab ang ubos nga lagad nga si Papa Joe ug karong adlaw lain na sad nga istorya o actually laing nga part sa istorya nga itong ipadangat few days ago nga pinadaan ni Amor. Katong istorya nga EXUDOS 14:14, My Guardian Angel. So karon atong basahon ang part 2 ni Amor. And again, sa mga wala pa makasubscribe please click the subscribe button o ang notification button para ma-notify mo sa mga bago na itong mga istorya. And also, ay sa magkalimot sad, pag-check sad sa Katabi with Ate Gems YouTube channel para madungog ninyo pagbalik ang mga daan na nga mga istorya nga wala na ninyo makaplagini ning atong YouTube channel. Please subscribe also and click the notification button. Sa katong ginamagpada sila mga suwat, i-PM lang or i-send lang sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo ang video description below para mabasahan ninyo dito kung asa nga email ad ninyo ipada ang inyong istorya. Dito maglangay o ganiya na ang istorya ni Amor, Part 2. Dear Papa Joe, ako si Amor ug mao kini ang part 2 sa akong istorya. Isip usa kay nahan nga nakabalita nga luwas na sa makuyaw nga kahimtang ang iyang anak, way kabutangan sa akong kalipay. Nakahaw ko sa sahog sa chapel tungod sa kalipay. Pero nitingog si ate og ningon diri nako nga napakay kwarta diha Amor. Doon na mo ipapalit sa butika ang doktor ni Inday. Kay bisan og safe na siya padayon pa man gihapon ang medication. Gitanaw na ko ang sud sa kompitaka nga mga sensiyo na lang. Kung ipon ako gani, di siguro kabut og 100 pesos, Papa Joe. Si ate nag-ihap-ihap sab sa nahabilin niyang kwarta sud siyang pitaka. Diyang among gitipon ang among kwarta ni ate lapas 300 pesos tanan. Kuwang paghihapon nga ipalit og tambal sa butika. Ni ginawa og lawom dayong tanaw kang Jesus Christ nga gilansang sa krus ibabaw sa altar. Nahinomdom na ko. Nga samtang nag-ampo ko nga maluwas akong anak, nakasulti ko sa Ginoo nga kayahon na ko ang tanan nga mga pagsuway, di lang ang kinabuhi sa akong anak. Ang akong giampo nga musaka lang ang platelets ni Inday. Wa ko nag-ampo og kwarta, Papa Joe. Amot lang ka ha og maoni gingon sa uban nga kung mangayo ka sa Ginoo, be specific. Dapat gudi ay siguro iapil na lang punta nako ang kwarta og ampo. Pero okay lang. Akong giingnan si ate nga kuhaon nako ang nahabilin niyang kwarta kay akong ipliti paingon sa among probinsya. Kay unang nisud sa kong nahuna, mao ang papangaytabang nga tukang renen.
Moto nga nilarga ko paingon sa probinsya dayon ni diretso ko sa ilaha. Ug pag-adto nako silang Renen, si Lupita ang iyang inahan ang niatubang nako kay wa kuno si Renen kay tuwa sa Negros kauban ang iyang anak ug pangasaw uno niini. Wa ko atagi ni Lupita bisan og unsa pa nako pakiluoy ngadto niya. Wa na ko ilang kapaingnan. Nibalik ko sa ospital sa syudad kundi na-admit si Inday. Samtang naglakaw ko sa lobby sa ospital nga absent-minded tungod sa problema sa kwarta, ni ring ang akong cellphone. Ang akong caller nagsulti nga dunay guardian angel nga mo'y musulbad sa akong yatubang nga problema sa kwarta. Nasalbar gyud ang akong anak Pabjo, nakapalit kog tambal ug nakagawas mi sa ospital ug nakauli sa among probinsya. Pero doon na pa usay nakalibog na ako sa kong unahuna kung kinsa ang akong guardian angel. Kinsa naghatag og kwarta. Nganong anonymous raman ang isuwat sa sobre. Matod pa ni Baron nga gipahatag na daw sa receptionist ang sobre o ang usan namo ka staff ang nagdawat kay matod pa niya. Wala pud siya kaila kung kinsa tong tawhana ang nagtunol sa maong sobre. Basin si Reninday Amor, basin gikan niya ang kwarta. Siyempre iya biyan ang anak, basin mahadlok siya nga ibulgar o kay makasaban siyang mama. Matod pa ni Baron rin ako. Ako siyang ginay nga wa man si Renen tuwa sa Negros kay kaslunon man. And I doubt mohatag si Renen og ingon ato kadako nga kantidad nga ultimo gani 1,000 pesos maglisod man ganig hatag. Sukad mataw si Inday 1,000 na ginahatag ni Renen diri nako. And that was the time nga iya kong gisugo nga pabugan ang akong Amerikano kay makibalik ko siya nako. Ako lang giwa sa kunuhuna og si kinsa gyud ang maong anonymous nga donor Papa Joe. Ang importante naka-recover ang akong anak. Doon na pa'y gamay na habilin sa kwarta mo nga nagluto-luto kog simple gyud nga putahe para pasalamat. Sa tinod lang sukad ni tabo ang drama na mo ni Renen, gilikayan na nako ang musimba kay ang balay nilang Renen duol ra kayo sa simbahan. Maglikay ko nga magkatagbo mi ni Lupita. Pero sa kunahuna, swerte ra kaayo si Lupita nga akong kahadlukan nga di man siya Ginoo. Paghapon na nimba mi ni Inday ug gipilit nako ang hapon nga misa kay kabaw ko nga buntag magsimbahan si Lupita. It feels good nga magkauban magsimba sa akong anak. Human sa misa nang gawas mi ni Inday pero sa among agianan sa gawas sa simbahan diha ang mga kauban nga mga libakera ni Lupita. Ang mga membro sa ilang association ug nakit-an mi nila ni Inday. Wala ko lingi-lingi pa nga niagis lang atubangan. Nagkugos ko ni Inday og paspas nga naglakaw pero usas mga libakira ang nigukod ug nitawag sa kong pangahan. Amor! Amor! Mao ba niyang anak ni Renen? Pangutana pa sa mong babae. Dili nang oy, dili ni anak ni Renen, anak ni nako. Tubag ko pa. Asa ka. Si Lupita ay sig panabi nga dili kuno ni anak ni Renen pero bisag kung sao no, mugawas gyud ang resibo. Sus kaning naong nga kaliwat aning Renen. Uy, pare-pareho man ganig naong sa iyahang anak pud sa iyang bago karon. Gipadako ko sa akong papa nga gitudluan sa maayong pamatasan Papa Joe. Ug usa niini ang pagrespeto sa mga tiguang o mga maguwang nako ug edad. Pero sa pagkatsismusa wa na ko nalipay. May gani kay di pa kasabot ang akong anak kay 2 years old pa. Padung pa mag 3 years old niya to si Inday. Sige na ha ato na mi. Matod ko pa og paspas ko nga nilakaw halos mudagan ako samtang gakugos sa akong anak kay ang tiguang ni apas na sab. Amor, kibaw naman ka nga niyaman sila si Renen no kay gidala man niya sa ospital sa syudad ang iyang anak. Mao ba? Nausam na iyang anak nang. Pangutana ko pa. Gidinggi. Tuapod si Lupita sa ospital mao nga wa siya karon diri. Usog yun din ng dinggi oy. Niya itong panahon na Papa Joe. Maokir na yung anak nang. Kay naman sila kwarta. Matod ko pa sa tiguang. Unya nilakaw na gyud mi si Inday. Wa na kasunod nako ang chismusa nga amiga ni Lupita. Nakauli namin si Inday sa mua ug pagkaugma ni duty ko sa resort unya pagkagabi ni uli ko sa amo. Nahibong na lang ko kay diha may saba kay sa amo ug pagtan-aw ko pa diha bisita si ate. Ang babae nga niduol namo sa simbahan ang amiga ni Lupita. Niduol dayon siya nako pagkakita niya nako ug ningon nga, "Day Amor, mayo kay di anak ka. Nako ibalita nimo, gaba na gyud ni Lupita. Gigabaan gyud siya nimo." Natinga ko siyang gisulti Papa Joe. Kasi gaba nang naunsa man ay si Lupita, pangutana ko pa. Nito bagang tiguwa nga, dili si Lupita ang naunsa ang bata. Ang anak ni Renen og si Jessa nga gidinggi. Namatay.
Nasya ko sa kong nadunggan. Nahadlo ko para sa kong anak kay pareho silang sakit nga dengue. May nalang gani kay gikaluyan ko sa Ginoo kay giluwas pa yun niya si Inday. Di ko gusto nga imagineon nga what if ako patong anak anawa nako. Di na ko makaya. Basin, dayunon nako ang pag-ambak sa building. Dito na ko na-realize nga kamubo ra gyud sa rason nga akong buhaton unta ang pag-give up dayon. O ang giplano na akong pag-ambak sa building. God is good. Kay gipadadaan pa ko niya og guardian angel nga mo'y niluwas nako. Kung wa pa niabot si Moses, basin og wala nako sa panahon nga nasakit ang akong anak. Mag-unsa na lang unta si ate og kung patay nako. Walay labot ang bata sa binuhatan sa dagko. Og di pud angay nga malipay ko sama sa itsura sa tiguang nga nagbalita nako. Mao ako siyang gingnan nga, Nang, sa itsura nimo ba mura man kang nalipay? O si pagtuon nimo mag-celebrate ko? Ngano gud taon kaluoy sa bata no? Ug di po siguro tungod sa kadautan ni Lupita oy. Nganong ang bata may silutan nga anghel pa man na sila. Ang may nimong buhaton no nga balik ka dito sa simbahan ug panagkot og kandila. Iyan po ang bata nga magmalinaw sa iyang pagpanaw. Wala na ang tiguan Papa Joe, gigakos na ko hugot o gihagkan yun ako si Inday unya nagpasalamat ko sa Ginoo kay okay ra ang akong anak. Samtang nagakos ko sa akong anak, dunay nitunga o galit sa akong nahuna. Ang about sa guardian angel niya to. Gubot na kayo akong nahuna ug muambak na lang unta ko sa building ug niabot og kalit si Moses. Nga mo'y ni save na ako. Unya, diya nakinahanglan ko og dakong kwarta para sa hospital bill sa akong anak. Di apoy anonymous nga guardian angel. Kinsa man gyud kaha siya? Di kaha si Moses ra? Pangutana pa ni Baron nako samtang nagpaabot mi og guest sa reception. Pero wala man kaha siya diri sa Pilipinas. Tuwa man ka siya sa Saudi. Tubag ko pa. Nitubag po siya nga, wata masayod. Basig na siya mga spider eh. Pilit ra ba kayo tinanawan ni mo day Amor? At tong last nilang chick-in diri o. Anyway day, dili raman po dinuon si Moses ang siktan-aw ni mo. Silang tanan nga managbarkada. Ay, kaswerte yun ng gwapa tao eh, daghang makrush na to. Tinood sa dinoon nga, gamay ang gisulti ni Baron nga medyo nauli-ulian ako sa kong lawas. Sukad na ko nga patangtang ang implant for family planning para di ko mabuntis. Niyan itong papanganak na ko after ko nag-CS Papa Joe gipugos ko og implant sa hospital ang akong sa akong panit. Bisan nung niyon ko nga dili. Kay wa ko'y bana. Kay protocol ko no sa hospital. Motoy usa sa inungdan nga purti na kong niwanga. Dinuyugan sa kong problema. Bukog ug panit na lang ko ato Papa Joe. Nabalik na akong lawas ug glow sa kong naong siguro tungod kay naka-recover na ko kang rinen. Di pa gyud totally nga naka-move on ako kay ang kunon nako nga musanting gihapon sa kong dunggan every time makadungog ko sa pangalan ni Rinen. Pero dili nasama sa una nga nag-hope ako nga magkabalik pa mi. Acceptance ug gyud ay ang tanan. Dawat na nako nga di gyud kami para sa sagusa. Ug dawat na pud nako nga single mom ko ug walay papa ang akong anak. Tuloy nga ng labay ang mga adlaw nagtrabaho gyapon ko sa resort ug usa ka adlaw niya na diay naabot nga guest. Nakulbaan ko pagkakita nako kang Moses. Kauban lang gyapon niya yung mga amigo ug upat sila tanan nga puros mga lalaki. Hi Amor, niya nasab mi para makita ka. Matod pa ni Moses nako. Wow, ma-flattered man puta ana sir oy. Tubag ko pa niya. Og sa mga kauban, matod pa ni Moses nga bag-o gyud sila naabot gikan sa Saudi. Nagbakasyon kuno silang manag amigo. Nag-check-in sila si Moses ug iyang mga kauban. Diyang padung na sila moadto silang room. Akong giingnan si Moses nga pwede ba siya nga mapangutana. Unsa man na Amor? Smiling pantubag niya nako. Kuan ka nang actually, wa ko masayod sa ano pagsulti kay dugay na gyud ning naghasol sa kong nuna. Pero kay niya naman ka, mangutanan na lang gyud ko. Taas pa kay nako pa sa kalye nga to kang Moses. Sige lang smile nga murag kay bawo na siya unsay akong ipangutanan niya. Sir Moses, ikaw ba to ang akong guardian angel? I mean, ikaw ba ang naghatag og kwarta nako last year? Diyang na-admit ang akong anak? Ang smile sa lips ni Moses, wa gyud mahuman. Ni smile ra siya, wa ni tubag, yes or no. So, usaray pasabot ana. Kay bawo siya sa akong ipangutanan niya. O dito na confirm nako nga siya gyud Papa Joe. So, ikaw gyud
Pangutan ako pa og usab niya. Unya, nitubag siya na ako Papa Joe nga, yes, oo, ako yung nagpadala og kwarta. Pero dili to sa ako gikan kundi sa akong amigo. Tubag pa ni Moses dayong tan-aw sa usan niya ka mga kauban. Gisundan ako ang mga mata ni Moses nga nitan-aw sa nahimutangan sa kalalaki nga nitindog kilid sa labi. Niduko ang mga lalaki nga murag di makaharong. Siyang may pakana sa tanan ang akong amigo nga si Isaac. Matod pa ni Moses samtang nagtudlo sa kalalaki. Nagduko ra gyud ang lalaki nga mahalata gyud nimo nga magiuwawon kayo. Pasensya na ka sa akong amigo ha. Shy type mo kay na siya. Unya turpi pag yun. Mo nga igo ra taon na manugo. Kay di man siya kaharong nimo. Padayon pa ni Moses Papa Joe. All the while nagtugi ko nga si Moses ang dunay gusto nako. Di ay kundi ang iyang amigo nga si Isaac o Isaac kung English pa. Wala na nako padugaya pa magpasalamat ngadto kang Isaac o Isaac. Ako siyang giduol o gipasalamatan. Sir, salamat kay sa mong tabang ha. Dako kay mong tabang sa hospital bill na mo sa mong anak, sir. Utangan jud ko nimo, sir. Ako lang tong hinahinayan og bayad. Matod ko pa nga to niya. Niya nga lalaki og nitanaw nako. Ay lang tong bayri, Miss Amor. Di man to utang. Ako man tong gihatag nimo nga kinasing-kasing. Matod pa ni Isaac, Papa Joe. Ha? Sige sir, kung mao na imong gusto pero basin og nako'y mabuhat nga bawas in exchange sa imong kaayo, sir. Hatagan lang muna ko og complimentary drink, sir. Tubag ko pa. Nipahiyo malalaki nga si Isaac. Pero sir, nalangot ako'y pangutanan nimo kay bisan nun sa ako paghinumdum ba. Murag, dili man gyud to ikaw ang kuyog ni Sir Moses last year? Sure gyud ko. Pero nganong kailaman ka nako? Nganong kaibaw man ka sa ako mga problema? Niduko na sab si Isaac nga murag mauwaw og di makatubag sa akong simple nga pangutana maong si Moses ani tubag. Kibaw ka, Amor, dugay na nang nakaila si Isaac nimo ikaw lang siguro ang wa makabantay niya. Og para ipahinomdom nako nimo kung si kinsa si Isaac. Una, schoolmate mo niya pag grade 5. Gipa-transfer maguna siya siyang papa og balig 1 year diri sa inyong lugar. Since then, unang kita pa lang ni Isaac nimo, nakatatak na daw sa iyang heart ang imong naong. Ikaduha, kay baw siya sa imong problema tungod kay igsuon siya sa owner ani nga resort. Half brother lang hinoon. Mo nga lahi sila apelyido. Maganian na ni diri si Isaac. Pero low-key lang jud kani siya. Kaning akong amigo. Sige lang pahipi ba mo nga wani mo mabantay. Actually si Isaac kauban ako trabaho sa Saudi. Kay pareho mi nga mga engineer dito. Siya po na nag-invite namo nga mga magbarkada nga mo bakasyon diri sa ilang resort. Nakapanapong ko sa kung baba papadyawa ko magdahom nga ang anonymous donor kay igsuon ra di ay sa owner sa akong gitrabawan. Nakatagan gyud si Baron nga basig doon na pa spy ang among resort. Nganong kay baw sa akong problema. Ingon si Baron nga di daw siya ang spy. Regardless og si kinsa ang spy ni Isaac, usaray ako masulti ni Amor. O kung ang gugma na gani mo'y magsugo, buhaton ganyan tanan para lang makahakot og impormasyon sa iyang nagustuhan. Matod pa ni Baron Papa Joe. Tungod niya to, maayo ko mutagad kang Isaac o kang Moses o sa laing duha pa nila ka amigo. Akong ipafeel kang Isaac nga wa siya'y anga ikauwaw sa iyang itsura or panagway. Maum ko ni sulti ni Moses nga mawaw daw si Isaac na ako kay dili ko bagay. Nadugay na nagharong sa Isaac na ako. Magistorya na mi og magkatawanay. Unya kada adlaw na agad siya ihatag nako nga mga regalo nga bisan og unsa na lang Papa Joe. Naka-check out na sila si Moses ug mga kauban pero si Isaac nagpabilin lang yapon. Nay mga butang nga magatang si Isaac nako inigabot o buntag nga magatang si Isaac nako inigabot nako sa resort. Ganahan kag seafoods. Pangutana pa ni Isaac nako Papa Joe. Ganahan kayo, paborito nako na, tubag ko pa. Sige sa day off nimo at tutag syudad kay nako'y nahibawan nga only seafoods nga restaurant dito. Okay ra nimo? Pangutana pa ni Isaac nako Papa Joe. Magtuod man, tungod sa kung utang kabubuton kay Isaac ni kuyog ko niya. Kay di ko makaako nga mobalibad tungod sa iyahang kamaayo nako. Kung wa pa si Isaac nga maoy nakakita
nga nisaka ko sa rooftop sa among building para unta moambak ug wa pa niya gipadala si Moses kay mauwaw siya nga siya moadto og mosalbar, patay na siguro ko karon. Pag day off na ako, iya kong giadto sa amo. Nihunong ang akong pick up nga sakyanan sa among tungod. Ang tanan namong mga silingan pwede na sang liili sa driver. Ilang gitanaw kung si kinsa nagkuha nako nga nagsakyanan. Dali sa isa, kipaila-ila ti ka sa akong ate. O para na po magkita mo sa akong anak. Matod ko pa nga to niya. Pero niduko siya nga murag mauwaw nga munaog siya sakyanan. Labi na nga diha nay niduol nga ubang mga marites jud kayo. Kay murag karon pa kakitag lalaki nga nagsakyanan. May guwawon yun o mangiuwawon yun kayo si Isaac. Humble, wala self-confidence, Papa Joe. Mo nga, wala lang na ko siya pugsa pagpailaila kang ate. Nisakay na lang ko siyang tapad sa passenger seat, dayon iyang gipadagan ang sakyanan. Bisa nang mauwawon si Isaac, pero ug masugda na ginigtabi, unya, naanad na siya sa tao, tabian man pud siya. Nag-enjoy gimigtabi sa mong tibok biyahe paingon sa syudad. Pag-abot sa syudad, nangaon mi sa iyang nga restaurant nga only seafood. Unya pagkahuman nga tumig mall. Una ko niyang gidala sa children's department store kay papalitan niya og mga sinina nga gamit akong anak. Nibalibad ako Papa Joe. Ingon ko nga ayaw na lang. Pero namugos gyud siya kay papalitan gyud niya si Inday bisan og pila lang kuno. Kay siya ray sagot tanan. Naikog gyud ko Papa Joe pero deep inside ganahan kay ko nga pamalitan si Inday og bagong sinina. Kay sukad siya pagkatao baratuhon sa merkado ra gyud ang akong ma-afford. Ganahan pud baya ko nga makasuway si Inday og suot og nindot nga mga brand sa mga sinina. Human na pamalit sa mga gamit ni Inday, niadto na pud mi sa women's department kay ako na pud daw iyang pamalitan. Niuyon lang sab ko Papa Joe. Kay sa tinud lang wa na ko'y mga sinina nga arang-arang. Ako mga sinina kato pa pang college na ako, katong apil-apil pa ko og beauty contest og modeling. Nagpabaga na lang ko og dawat sa mga gipanghatag ni Isaac kay ang kunon ko nalipay pug ko o ganahan sa byug ko. Wa masiguro di ganahan shoppingan, Papa Joe. Daghang pamigi pamalit sama sa mga pagkaon o groceries unya pagkahuman na mauli naming balik sa among province. Gabi na dihang naabot mi si Isaac. Gihatod ko niya sa mua o pagsuod gyud nako sa among balay. Diha na pud ang babae nga katong kusukya maghatod-hatod og chismis. Katong babae nga membro sa asosasyon nila ni Lupita. Hoy Amor, mo na ito yung bagong laki? Dato man kuno kay to, tagiyang kuno tog resort. Nasurtihan jud kaday. Mo na siguro na'y makahawas ni mos kalisod. Dali ago ni Katags balita nang advance man kayo. Giting tuno pa mi nga stage aton niya oy pero ang balita kami na dayon. Irita pa na akong tubag sa tiguang ug wa na ko mapugni ang gibati nga usaon ako nga muanha gyud sa mua para maghatod-hatod og istorya. Aw, mao ba day Amor? Oh, sige good. Basta, og kamoy magkadayon, imbitaha biya ko ha. Ako li tihugas. Bitaw, dili gyud na may akong tuyo day. Niyari ko kay paribalita nimo ba nga ang asawa-asawa bitaw ni Rinin ba. Human bitaw namatay ang anak. Nabuntis og usab pero nakuhaan. Kaduha na nakuhaan. Og kay bawo ba ka sa imong best friend nga si Lupita? Nagsugod mahay-mahay. Murag na-realize niya ang sala diha niya nimo ug kang Inday. Di unta ko gusto nga makadungog pa sa ilang mga pangan pero kay ihatod magyud sa tiguang ang mga chismis labi na sa party kang Lupita nga murag nagmahay na daw. Siya pagdaog-daog nako og sako ang anak pero wa ko nalipay nga nakuhaan ang asawa ni Renen. Wa na ko'y labot nila. Okay na nako sa akong kinabuhi karon nga malinawon Papa Joe. Ambot ngano ni si Renen nga kung kanusa okay nako diha naman pod siya magsamok-samok. Nasulti ko kini tungod kay usa ka gabi niya na pag-abot nako sa balay gikan sa trabaho, diha si Renen sa among tukaran nagpaabot nako. Pwede makigstorya nimo kadiyot? Kadit lang. Matod pa sa lalaki nga pabutan-buutan siyang naong. Mao kato ang first time na mong kita o face to face after sa netabo. Sa kasagbutan, gabiing dako diyang ako siyang gihagad na magtaban mi. Na-surprise ko siyang lawas nga dili na hunk. Di kayo tambok pero ni chubby siya. Murag nagitom-itom na ang naong ka na ba murag nagka-milasma ba. Pero bisan nung na-change ang look, di kalimod nga gwapo gyapon siya og taas. Amor, kay ba ka nga tulo na nako kaanak ang nawa? Unang sulti niya nako. Igor ako ni ginawa og lawom kay di unta ko gusto nga mutubay pa niya. Condolence,
mubo pa na kung tubag niya. Pero nakuratan lang ko diyang kalit nga niluhod si Renen o nigako sa kong tuhod. Pasaylo ako, Amor, dako kay kong sala nimo, gigabaan ako kay tulog ka anak nako nangawa. Gisilutan ako sa Ginoo. Mo siguro nga wa gyud na dayon among kasal ni Jessa kay di siya ang babae para nako. Ikaw ang iyang gusto, Amor, tungod kay natay anak. Kita gyud na para sa usag-usa. Andam no karon nga mga mahan sa tong anak. Ug kung gusto ka, dayon na nato katong gusto nimo nga magtabanta. This time, dala na nato tong anak. Mga tutaglaing lugar. I'm sure nga magmalipayon ta, Amor. Maghilom da rin oy, yapil-apil ba yan imong Ginoo sa imong binuhatan? Nganong kay bawa man ka, sa gustos Ginoo nga nagstoryanay mo? Nako pa, dalang singka nga to niya. Dili pa din na klaro nga, saay naman na ang ipakita nato. Kadagan nami nagplano nga idayon among kasal ni Jessa, pero di gyud madayon kay mawa ang among anak. Una katong nadinggi, dini kaduha, siya nakuhaan sad. Klaro kayo nga, di gyud siya gusto nga kami ang magkadayon. Kay kita yung duha ang gitagana sa sugusa. Natukmod ako si Renen tungod kay ako'y gialingog-gugan sa iyahang gipanulti. Puro naman siya og nawadnan sa may paminsar eh. Dili na ko rin ditagam na ko nimo. Di po ko ganahan nga magkainkwentro mi og balik sa imong inahan. Lakaw na, paulit na kay gipanglantaw na sa mga silingan oh. Abog pa nako niya. Ha? Sure ka? Final na yun na. Nganong di naman ka nako. Last time na kong nahibawan nga, patay kay ka nako. Gukod-gukod pa ka. Kaya karon ikaw na sad ang magpapresyo. Nasuko na si Renen niya to, Papa Joe. Mao nga ako lang po siyang gitubag. Lahi man ang kaniya to, lahi naman sad ang karon. Matod ko pa. Ni katawa si Renen nga bugal-bugal nga katawa. Kay bawa na ko nga nung isog-isog na kaamor. Na nakikisaligan katong lalaki nga putot. Unya, napaynaw nga murag gikan giibtan og punuan sa sibuyas sa kadagang mga lungag-lungag. Ha? Nganong kadto pa may imong gipunit nga taas pa manggay ko ato niya? Kay bawa na ko tungod sa kwarta. Manghantok ka. Bahalag di mo bagay kay kwartahan. Mo imong pilion. Pues mo ni akong masulti ni mo, Amor. At first, mahappy ka kay mapalit na nimo imong gusto. Magkwartahan na gug ka. Pero trust me, magpangita gyapon kag love. Mubalik ra gyapon ka nako. Og inikabot anang panahon na pikatan ta mo uy. Pikatan ko tong lakihan nga murag dagway og tuko. Kung wapadas magi og iro si Renen, di pa kini muhuno og pangaway ngadto kang Isaak o panaway ngadto kang Isaak. Ang iro siguro sa mong silingan nga murag nakasabot sa kabati niyang batasan, nikalit og hasmag kang Renen og ipaak ang iyang batiis. Namalikas og nibiya si Renen sa mua pero before siya nilakaw, iya pa unta kong gukdo ng maong iro pero nidagan man pag human og paak niya. Nilakaw si Renen nga hasta mong silingan nga tagiya sa iro, iyang giaway. Dito gyud nga taknaa, himpit nga nawala akong tanang gugma nga to kang Renen. Sa tinuod lang giluod ko niya ug gamay na lang kaayo ang akong pananaw niya. Iyang gisaway si Isaak kay dili gwapo sama niya, pero ang wa niya may bawi nga yes, dili nindot og panlabas nga panagway si Isaak. Pero sa suit siyang kasing-kasing gwapo kaayo siya, Papa Joe. Sa sige na mag-uban ni Isaak, nakasabot namang jud ko nga nakagusto siya nako, pero wa gyud siya makapanguyab kay lagi. According pa sa iyang friend nga si Moses, torpe kuno kayo ni. Moto nga sa sunod na mong kita ni Isaac, nakadesisyon ko nga di na ko padugayon pa. Tapuson na nako ang iyang pag-antos nga wa gid makaingon sa kadugay na di ay niyang naibog nako. Elementary pa di ay mi, pero hangtod na lang nga nagkasuod mi. Di gyapon siya makasulti. Kung di makaingon si Isaac, pues ako'y moingon. Sunod na mong kita, akong ipangutana si Isaac kung unsay iyang plano nako. Na ba siya gusto nako or wala? Ang tubag niya, Papa Joe, gusto ko o gusto daw ko niyang pakaslan o siya mga mahan sa akong anak. Pila na may istorya, Papa Joe, nagpakasal gimi si Isaac. Diha sa simbahan doon sa balay nilang Renen. Wa na ko'y pakialam niya o sa iyang pamilya. Sa kadugay na pud na kong antos nga di mo simba kay mahadlo ko nga makitaan si Lupeta, pero tapos na tong tanan ang nakong kahadlok nga to nila. Na nako'y bana nga mo'y akong protector. My knight of the shining armor. My guardian angel, Papa Joe.
Ang akong anak gipabunyagan na mag-usab o gipangan sa apelyido gyud ni Isaac ug pinangga kay ni Isaac ang akong anak. Ug matud pa ni Isaac nga di maayo nga anak rami magpuyo sa kalugar nga naapod si Renen. Kay di ra bagi malikayan nga magkatagbo ang among daan tungod kay narami sa usa ka barangay. Usa sa gibaka kabalak-an ni Isaac kay naarabay buot ang among anak. Basin og nay chance nga magkatagbo sila, and what if magpaila si Renen? Di ra ba maayo kay bata pa nga akong anak o di pa niya masamtan kay ang iyang nailhan nga amahan kay si Isaac Papa Joe. Usa kadlaw niya to gidala mi ni Isaac sa kalugar somewhere in northern part sa Cebu. Ingon siya nga nakon siya surprise namo kang Inday. Nagsakay mi sa sakyanan sa kumbana ug hastang dugaya sa among travel. Imagine from south to north. Sa tanaw nako gikapoy na kay drive si Isaac. Hangtod nga naabot mi sa kalugar ug dako kayong hawan. Diha na mi sa gate. Dihang nabasa nako ang nakasuwat sa signage nga Lupita's Farm. Napaatras ko Nafobia na biya ko aning pangana. Pangan palang daan, makuyawan ako. Ni katawa si Isaac o gitangtang ang fake nga signage nga Lupita's Farm o gilabay sa Dublin. Dito sa ilawom naade ang tinod nga pangan niya itong mga lugar. Ang nakasuwat pa nga nindot kay paminawon sa dunggan kay Amor, Hidden Resort and Farm. Mode kadto ang iyang sorpresa namo ni Inday. Usa ka yuta nga giplano niyang himuon namong puyanan nga maoy matawag namong Home Sweet Home. Adto kuno mi magsugod og panday sa among kaugalingong pamilya. Dili pa develop ang maong lugar Papa Joe pero naay nagbarog nga gamay nga bungalow. Sa tunga nga maoy among puy-an. Unya ang atubangan na ang dagat. Papa Joe sa nitabo sa kompas dagan ko nakatunan. Usa niini mao nga di ka dapat mudasmag diretso sa kalalaki labi na og mga bata pa mo. Dili gyud angay nga magpabugno sa leon o karnero ug moresulta sa pagmabdos. May lagi og manubag sa responsibilidad ng maong tao. Unya sama kang Renen nga weak ug mamas boy pa. Lain ako nakatunan mao nga dili tinuod ang giingon ni Renen nga mubalik ra gyapon kuno niya. Wa ko'y love kay sa kay kwarta ra kuno nga akong giapas. Sayop siya, Papa Joe, anandapita. Kay sa iyang kasayuran, at first yes, ang kunon ko nga kwarta ra gyud tuod ang giapas kang Isaac. Pero pag una lang na, kay a few days nakatunan dayon nako ang paghigugma nga to niya. Unfair siguro kayo og inon nga abi kay dili gwapo, dili angay higugmaon. Dili magud hitsura ang basihan nako, kundi ang batasan. Dinin lang ko to Papa Joe daghang salamat sa pagbasa sa taas na akong istorya. Dinhi akong tapuson ang istorya sa akong kinabuhi o gugma. Kini ang imong magtatampo, Amor.